DXDC Radyoman Report. Nakig-alayon na ang Davao City Health Office kung CHO sa Department of Health kung DOH alang sa paglusad og serye sa mga seminars sa mga barangay sa Davao City aron pakusgan ang Dengue Task Force subay sa ordinansang City Health Office Mosquito-Borne Viral Disease Prevention Program. Hinaut ni CHO Officer-In-Charge Dr. Tomas Ababon nga ang Barangay Task Force makatabang sa pagpakgang sa sakit nga dengue. Human sa ilang house surveillances, nasayrang sagad sa mga breeding grounds sa mga lamok mao ang kaugalingon panimalay og mga tulunghaan. Kahinumdoman nga kaniadtong 2023, mas taas ang kaso sa dengue nga naa sa kapin 6,000 kung itandi sa 3,000 sa 2022. Din misaka usab ang ihap sa namatay. Sa karon nag-awhag ang CHO sa tanang barangay sa Dakbayan nga magtinabangay sa pagpakgang sa maong balatian pinaagi sa pagmugna og Dengue Task Force. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, Armen. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.